Among tinawag yung Mr. President Bongbong Marcos. Kami mananawagan kanimo nga anaa sa imong mga kamot ang pag-impit ni Sara Duterte ug ang mga alyados ni Sara Duterte anaa sa imong mga kamot nga dili sila maka ingkod maka kuan sa Senado. Kanang mga alyados niya nga nangdaog sa halalan. Busa, Sir President, ang akong iingon kanimo, gamita ang imong gahom kay ikaw ang among gitahod. Ang tingog sa katawhan nagkalagot na pag-ayo kang Sara ug sa iyang mga tawo. Kinahanglan muhukom ka nga magamit mo ang imong pagka-presidente sama sa usa ka hari nga way makabuot kanimo. Busa, Mr. President, kamo ang gisaligan sa katawhan. Busa, mahal ka namo, Mr. President. Gamita ang imong gahom nga katungod aron mabugto ang masama nga plano nila ni Sara Duterte aron dili makaingkod sa Senado ang iyang mga tawo. Anaa sa imong makamot ang kadaugan ug paghukom nga mabugto ang mga plano nila, Mr. President. Gitahod ka namo ug giila. Ang Diyos nagauban kanimo.